Samdan ang usa ka lola sa Cagayan de Oro City, human nga maunay og paak sa ilang alagang iro atol sa pagkasunog sa ilang balay. Sunog gituhuang nagsumikad sa kusina sa balay tungod sa nabiyaang giluto. Aniya ang akong report. Naug daw kining usa ka balay sulod sa usa ka subdivision sa Barangay Ipunan, Cagayan de Oro City. Human miulbo ang sunog pasado alas 7 Miyerkules sa gabi. Gilayong miresponde ang PFP o gisaka sa first alarm ang insidente. Samdan ang usa ka 72 anyos nga babae human aksidenteng mapaakan sa ilang kaugalingong iro diyang girescue atol sa sunog. Under control is alas 7:54 and then fire out is alas 7:58. Saysay sa usa sa mga saksi, paspas mekanit ang kalayo. Halos motabok pa sa firewall sa mong gambalay. Swerte lang, sanglit wala na madamay pa ang mga kasikbit nga mga panimalay. At first, wala ko kakantay kay nagulat ko sa akong order. Wait, and then, imahok ko ko ng gusto kinaapoy, sunog. Kaya alam ko, sa firewall, nilampas na kalayo. Pagdagan ako dahil, kusog na kayo kalayo. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang nitabuan sa sunog aron makuha ang pahayag sa nasunugan apan walay tao sa lugar. Sa datos sa BFP, miabot sa 255,000 pesos ang danyo sa sunog. Ginasuta pa ang posibleng tinubdan sa sunog apan usa sa ginalantaw ang posibilidad nga gikan ang kalayo sa kusina tungod sa nabiya ang giluto. Tinuod nagluto sa iyang nabiyaan. So ibalidit pa po dato ni kung sa pod ka tinuod ni nga mga mga testimonyo sa mga tagtungod dito. Pero sa isang gulo na to? Yes, sa po ni siya sa anggulo na to no kay ang tagtungod magid mismo mo nag-confirm nga nagluto siya. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.